Papa, naay manok sa kusina, dili magpabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok, naay kalaha diha. Anak, palitira good kog soft drinks. Coke o Pepsi? Kanang Coke. Diet o regular? Regular. Bote o kan? Nasa bote. Ounce o letter? Kalami ko di mo kumuton. Hala, tubig na lang. Natural o mineral? Mineral. Bugnaw o dili? Busan tamanon kaning silhigron. Lanot? Dok, mingawa, there is mental hospital, oy. Mong nakahuna-huna ako nga. Akong sulat pa na akong kaugalingon. O niha, unsa may sulod sa imong suwat? Wala pa ko kibalo, kay surad si Mana pa man ako madawat. Mental hospital, hello. Hello, miss. Pwede mga tana? Napay pasyente ang room 308? Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Nga naman di ay. Ah, wala. Kanang, ako lang yung gisiguro ba kung nakagawas na bagid ko diha. Sa usa ka job interview, nangutana ang employer sa applicant. What can you contribute to our company? Naadi ay amutan, sir? Warningan natin ka ha. Akong papa, maabot na baya karon. Ha? Ano man? Wala man tigibuhat nga daotan. Maugani, kung naa kay plano, buhata dayon. 1, 2. Ula, pa mo palayo gamay ba? Ihuldi ba? Sa uldi oy. Huldi ba? Kato apil tanan lawas. Huldi, bugua po ni mo eh. Uy, bay, kanusay mong birthday? January 28. Unsa pong tuig ah? Kada tuig, bugo man di ay ka. Alangan na mag sometimes. Buknoy, kung pangatanong ganing tika, abtik imong itubag ha? Okay, ma'am. 1 plus 1, abtik. Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Nga kung dili, biya lang ga oy. Sa inom? Yes lang ga. Sa laag? Biyaan. Biyaan oy. Unsa pa'y pwede nimong biyaan? Bisan pag ikaw. Di na ko kagwanta nimo. Mulayas na gyud ko. Sige, layas. Kay mulayas ka, maglaslas ko. Hoy kurokong ho. Di ka man gani kapatuli? Last na ba? Ex, pag Happy Mother's Day pod na ako. Rara ba kag wala ni Totoy? Okay.